Ayo nga pangutana ba? Matingala maguga. Ang Dios nagsugo kang Moises nga adtuon ang hari sa Ehipto, ang Paraon, para ignon nga tuguti akong katawan nga magkagawa sila sa Ehipto, kaya aron makaalagad sila sa ako, makahimo sila og pagsimba sa ako dito sa bukid nga akong itudlo kanila. Pero di ay ang Dios ra pud ang mapagahi sa iyang kasing-kasing aron di masugot. Ano sa man nga imo kong ipaadto dito para masugot. Sultihan ako nga masugot siya niya. Pag-abot na ko man akong istorya, pagahiaw na po ni iyang kasing-kasing aron di masugot. Man, di ba? Say gamit, pero ang tubag-ana nasa bersikulo kapitulo 5 mga kaigsuonan, di as kapitulo 5 bersikulo 21, padulong na dayon mga kaigsuonan sa kapitulo 6 verse 11 guys. Naadiha, no? Ang tubag. Kay gusto sa Ginoo nga ma-demonstrate ang iyang gahom di sa easy way kay di man nila mailhan ang Dios. Og sila miingon kanila, si Jehova magtanaw unta sa ibabaw ninyo og magahukom kay gihimo ninyo ang among kaayo nga pagadumtan sa mga mata ni Paraon ug sa mga mata sa iyang mga sulugoon sa pagbutang og espada sa ilang kamot aron pagpatay kanamo. Reklamo ni sa mga Ehiptohanon o sa mga Israelita. Reklamo dito sa ila ni Moises. Og si Moises mingbalik ngadto kang Jehova. Ibalik siya ngadto sa Dios ug mingingon, Ginoo, ngano ba nga imong gilisod kining katawhan? Nganong imo ako nga gipadala? Kay sukad ako mahiadto kang Paraon sa pagsulti kaniya tungod sa imong ngalan, gidaot niya pag-ayo kining katawhan. O kining katawhan wala man gayud nimo luwasa. Sa chapter 6. Unang dun sa 11. Ug si Jehova maingon kang Moises, karon makita mo kung unsay buhaton ko kang Paraon. Kay pinaagi sa kamot nga kusgan magatugot siya sa pagpalakat kanila. O sa kamot nga kusgan sila pag-aabugon niya ngadto sa gawa sa iyang yuta. Kinahanglan mapwersa si Paraon pag tugot kanila. Ang naay driving force, naay gahom, naabay magtulod sa iya nga di siya makabalibad. O kana mao ang kusgan nga kamot. Unsa ni kusgan nga kamot? Kusgan nga kamot sa Dios. Ang gahom sa Dios nga makita ni Paraon nga kung di niya tugutan, mahimo niyang kaaway ang Dios. O ang Dios mas gamahanan pa kay kaniya. Nga di siya makapugong, di siya makasukol. Busa si Paraon makaingon gyud nga sige panglakaw na mo. So mo ning nahitabo sa after nahitabo nga gipakita sa Dios, gihampak sila sa napulog ka mga hampak, di ba? So katuntanan nga mga hampak nga gihampak sa Dios dito sa ila. Kadto may nag-agda sa iya nga di na gyud ang last adto mao to pagkamatay sa